sa hapon og karon adto mi sa pantalan. Og karon mo adto mi sa pantalan kay hatod silang Manang Inday og Long Ryan og abi sa pantalan kay mo uli nang adto sa Mindanao. Ate ni ang Happy. Bye-bye Happy. Bye na wow. Dapat si Long Ryan. Bye-bye. Happy. Ay, udem. Uli na sila. Sila barako. Ato guys, Wala sila. Guys, daw kay hindi mag-vlog. Uban po to sila mamadyang si Jan at pantalan. Siya na naipit no, marketing. Pante mo boss, pante mo kay Vicky kayo. Ay, baby abe. Nananggat ka, baby abe. Natog. Pante boss. Natog. Hindi ay. Baby abe. Karang ka traffic ani. Traffic ajo. Green ako dito. Ano naman bisan mo pante ko na ako dito. Kami sa Yobe. College na. Freaking hot. May nga rin pantalan guys. Ayaw kang patanawon. Ano yung mga ihatol guys? Tanawan eh. Kanina Si Long Ryan. Grabe ni mga konti na yung bana. Hello, ano? Alberto sa din? Ihatid naman ni Manong GR. Ug dapat si mamayang si Jan. Nasa likod. Ang pantalan doon na kailangan may ganyan ka traffic. Awa, kaning kanto? Inday, kaning kanto wala gihimo kompyuteran. Unsa na ba diha? Pasalubong? Asa yung kulitan na pagkaon? Pasalubong dahil ah. Ayun ang bagul man. O, nay kalamay day, ali day. O na, daghang kalamay ari ah. Okay guys, yay lang ni kalamay ang daghana. Kani dani. Vlogger man ni guys. Oh, di daghang kalamay dari sa pantalan sa Tagbularan. Ha? Ali day, mapalit makamog kalamay pasalubong. O di sila guys, ang daghang baligja dari ah. Tapi isa ang amiga mana Ay nga galit ti. Sama nyo. Tulo 100 ang plastic, tulo 100 ang bago. Ay, nandiyo ko komisyon nyo. 5%. Para kontalan ato ah. Asa man manong? Kaning na ah. Kaning na ay bagaw. Tuloy 200. Kani may tulo 100 ang plastic. Kaya po inakises. Palit sa Long Ryan kay ipasalubong ni Just. Duha din ni ka klase. Ang original is hagna. Maala yan original sa kalamay. May hagna kaning bagaw. Day. Kaning bagaw mo ni hagna. Hagna ni. Lami bisa nang bagaw. Kumot. Hagna. Hagna ma. Pembrit kuno dai. Niya pamidari. Kaya nagbabarbecue ka sila. Ilang isa dyan. Isa rin na. Kaya naman yung mga. Kasi angga na niya. Abi. Abi? Abi lang happy. Happy? Abi. Ay. Mo ba? Happy si Abi. Happy si Abi. Isis. Tapos dyan, nagagos niya. Anong to, ihatid na mo sila Manang Inday, Long Ryan, sa pantalan.
tubig. Uy, gano'n naman nagtutay ka dito na. Sila, papa. Bye-bye, ante. Ay, nabimik yun. Ano di, bayan yung lalaman niya. Ah, kaya nagpapaan ba ito? Napasok ba pa man ito? Ay, regardless imong pamilya. Bye. Sino mo travel? Travel. Ingat sa hingog ma. Ha, pag-sure ka mamayan. Ni kang papa. Di gihatid na namo. Nagyatan rin. Asa naman na mo na? Ito may SDM. Ah. Nak, biyo mo adto asa man mo mga Oo, asa mi mga ana sticky na lang. Ano na, sana sige ka doon. makaulig kutas. Di sabaw po. Unya raw pangaon kay magsira ng mga ICM. Mga tol ko ring anay bayad mga tol. Lagi. 12 pa magyapon. 12 eh. Pwede mo to po. Thank you very much. Okay, pasod na mis pantalan. Arang kat lami ka dari pantalan ha. Nindot ka aja oh. Dan suka. Bohol. Behold Bohol. Basta na po. Doon naman. Stroller na lang na. Hindi mag-ano. Inday Abi. Inday Abi. Inday Abi, Inday Abi. Hihi. Okay, amping mo God bless ninyo day. God bless baby Abi. God bless you. God bless you. God bless you. Salamat kayo. No, ito na may. Kukuro or pili ko ang God bless ang Ginoo kanunay. Day. Inday. Bye-bye. Tanta na sila guys. Ang manang Inday, walang Ryan. Bye-bye, baby Abe.